Ang iro, dili mangayo og daghan. Isa ra ka kamot kasing-kasing ug balay. Makat-on ka sa pasensya, gugma ug pagsalig nga walay tawo makahatag sa sama nga paagi. Ilang palagputon ang imong mga landong, ilang ablihan ang imong kasing-kasing kung masakitan ka. Bisan pa sa kalibutan nga murag walay paminaw, ila kang tubagon sa hilom ni mga pag-ampo. Para sa mga naay iro karon, hinumdumi ang matagwag sa ikog, matag kusik sa ulo, matag halok sa ilong. Nagapuyo sila sa karon lang ug nagahatag og gugma nga walay pangutana. Para sa mga magpaabot pa sa inyong kauban, andama ang inyong kasing-kasing kay mulapad kini sa gugma. Ipakita nila ang tinuod nga pagkamaayo o higugmaon ka labaw pa sa imong masabtan. Wala sila nagtagad sa bahandi o dungog. Ang ilang kalipay, ikaw ra. Ug sa ilang yano og hilom nga paagi, tudluan ka nila sa pagmatinud-anon o pagmahal. Kung naa kay usa, gakusa siya pag-ayo. Kung wala pa, andama ang imong kasing-kasing kay ang iro, maestro, manluluwas og tinuod nga higala hangtod sa kahangturan.